guys, majong hapon na itong tanan. Hapon naman ron kay mag-alas 4 naman. Hindi kanday mig kandihay kay naguli sa gown ni Pire katong gipanggamit sa kasal. Salamat dahil kasos nag-uba na ho si Jomel Hustiniani. Kay wa mas along si Janara may ang gipauban kay maglisid man pug ko kay na may mga karga. Salamat kados pag-uban Mel. Sa uulitin. Dito, salamat ka sa pag-uban. Karidyo trapag medya. Nag-chat, mas manang nanghunga Selyana kung nanudyo. Po, haniganginan. Dali ka tang investigaron. Yan na. Yan na. Dada ko ihatag ni mo, dada. Ganong nanudyo man ka? Ganong nanudyo man ka? Kasamad-samad, bas na nahilin. Ikaw na rin ang investigaron, be. Ganong nanudyo sa Aliana? Ha? Ganong nanudyo sa Ate Aliana? Hay ba, udah ni maka. Nganu nanuju kan sige anginan. Ha? Tawag ko. Utro pug kang lele. Kapoy ko. Puro pug may nag-drive. Kang ka? Yang kadai? Kau dulu nak kan nak? Hadlik kag kang malakos. Malakos di ka na kay ngano imong gis kuha nanay. Gisipa ni nanay be? Mihilak si nanay. Ang tika, di mo ka umpita. Ini ang kamu pugkag dato. Gag. Kamugang kay giigang kung nagtanaw si mong naong. Mga ang kay taga siya. Mamaligaw kay kangkuan. Laig panahon. Matagali kayo minabtag uwan. Kari dito kapag may kay kuan. Sana, basig busy pa to Jomel. Mga naglalit ko niya. Dahil bata na rin sigsang ice cream ko no. Paghuwat kay kapoy pa ko. Hindi sa naman namang sinilas. Ma'am, diha. Manumangil kag tao. Ikaw naman din nagkalimot. Nagka-harvest na dahil ko ganyan. Kuhan guys, patula. Tapos ubos. Daghan na dag ko. Nagkuha ko ganyan halos sa unda. Nagkuha ko isa kabuok unda. O batong gilaw-oy na mo. Bakit? Love you. Oh, hinga oh. Day. Milk. Sita. Milk. Wah, hagdap kis Ariana lang. Kaya diha pa ko ganyan pagpano to? Siyud sako. Naglagas ko na sa nanay si malang hiling kaya lang kisgana. Magas to das Eliana mapalitas. Uli mo pagpugnan kaya madagas kasada, maligsan unja, dagan narbay sa dyan ng labay. Tea. Hindi ka napakalag ice cream, di ka magawas diha. Yun na. Tuod. Ayaw, be. Sabaan ha. Tagal tiga. Kasag gila nag-imanhi. Isapot pa na.
Ayaw na to otro halya na ha. Kay delikado. Huktan di ka sunod adlaw, mauho niya. Ganyan ka, huktan ka. Ha? Mura. Ang pagkain sa bukan tayo sa. Unsa? Nataw, maglikot-likot mo kapi tayo sa. No, maghilak mo ka. Nunggut? Nataw ka na tayo sa. Lubaag, kaluba ka. Bad nga. Bad nga nga, bad. Yan na naghilak mo ka. Hindi may problema di ay. Mas marami rin mga po tayo sa. To. Hindi mo problema. Ha? Mingaw kung kaya listil tayo sa. Mura. Magaling kumingaw ah. Mingaw ko. Ah! Hara. May iba na kung mahal, wag siyang tanga. Di ko jumil. Di mo jumil ako pa. Mao ka. Ako na zumil. Ijaha si Papa Lester ni ja. Jadi orang kamu sabot. Ato kasi imong papa nga way klaro. Memang kamu ang jumil. Di kang jumil nga giubanan ko dito sa gladyo. Uwa ko uban eh oh. Kalisid-lisid ko. Andiyan pa guys, yan ay isa samok papalit og ice cream palit sa amin. Ito na po na pataway ko tayo sa. Lato sunod ka nagmotro pa ka. Diyan na mas bye guys. Ikaw namin ipalit og ice cream. Oh, yan na oh. Ano ka, pwede na eh. Ayaw mo to. Dali na. Nagkaan kong pita. Munsa man ka? Motro pa di na. Munsa man ka? Mama tayo sa. Pangag. Ang palit ko kung pasit kanton, kaya nag-request yung kulo kung pasit kanton ko ng isudan. Di man po naingag kanunay. After you eat, throw the garbage. Okay. Nang tanawas Lexi, huwag kag ice cream. Mangagda oh. Ha? Huwag ka mangagda. Huwag ka Hindi ko mga... mag-grundi tayo sa. Mga unta guys. Maunta guys. Luwat ng tablet? Ha? Oh. Eskwela na ugma. Tayo sa, di niya ako sa may tayo sa. Hindi wow. Adugawa aha ka mo. Ikaw si mag-vlog kay mangihi ko. Mangihi ko sa ipo ka tayo sa. Iyo. Unsa? Tayo guys. Nga. Ayan na. Uy, nag-unsa ka? Wow. Guys. Mama, palit na kagbaon manok. Manok. Mano? Not exactly like you were before you realize. See. Tagay ko. Ay ko mo. Mana ka na magkaon? Ha? Mana?
Kalinig ko. Sanina na pwede pamahibig pangag. Nasa linig ko. Pagani. Hello? Bye. Bye, guys. Gikan dahil ko nag-CR guys, si Jari ang gipa kuas video. Jama-jama ra magbapay ko no. Dalian ng ice cream dyan, magtutbrush ni Guman. Ang di mapudpud ni mong ipon, talawan ra pa kag dentist. Ikapoy ko katugon ko. Salamat Jed sa nag-ubanang naghatod sa sanina sa mga gown. Ya, ubanan ko kuno ko niya mag-upload. og di si Ja busy. Kay busy mo gano'n si Ja. Nandiyan samot na ron Domingo. Ting pahuway, ting trabaho naman palog mo. Bato kag Manila tayo sa? No. Bidaan mo kay pasaway mo. Tasa mo. Wala makunta mo kung kasada. Maligsan man ka. Mora ni ang amo ang vlog guys. Naghatod ko gown sa may gown sa kandihay yubanan ko ng Jumil. Ja, mora ni ang vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw o God bless na tong tanan og asa man mo karon. Samot na sa mga taga Davao diha amping mo kanunay kay naglinog ra ba diha sa inyong lugar. Amping mo diha guys. Bye. I love you Yana. Love you too. I love you all.